kondom. Ang isa? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tuloy sulod na. Tag-30 ang karton. Kaya tag-isa. Naik, ano ni? Naik small. Wala na size ano eh? Wala na small ano eh? Wala na, pero wala bitaw small ano eh? Pwede na tanahon. Ha? Unsa na magpa-customize? Dapat na po dito ko ano kay kato niagi magud digamit ko yani. Kung mo lang gyapon kadak ko, hindi ko magyaboy ayo kay tong last gamit ko. Last gamit ako nabilin man sa ko. Wala na small. Wala na small ani. Wala mo sukod og kanang mga small kay ngani lang kadak ko ba? Ha? May ngani kadag ko lang ba? Wala yung ngani kadag ko. Ha? Ngani kadag wala eh. Dili man kay kanang kuan ba? Talong dagko kay nang talong. Wala na gagmayan eh. Ngani lang ta kadag ko ba? Saan mo nang customize? I-vacuum? I-vacuum? Buha ka diba, boy? Hindi, kaya kung dako mo gud eh, kaya itong nagilas na kong gamit, nabilin man, ay, saan mo to eh? Ay, saan mo to eh? Newborn? Kini nga ni kadag ko lang taba, wala day kondom nga nga nila kadag ko. Brad, gusto ko gani Brad, kanang kondom nga yan eh. Kanang gagmay lang ba? Ito testing ano Brad? Testing ano Brad? Ha? Kay kung dako, di na ako ni dayon nonoy. Di na ako ni dayon nonoy, ug dako ni kay 30 niya. Sayang na dayon, ingani lang. Dili lang sana ko ni tayo nonoy, ha? Di kuan mo day kayo ni. Ya dako mo day kayo. Pakot mo na! Sige, pa-customize ko, balik ko na ko dire sulod semana. Sige. Sige, dis ako. Dahil kuan day, abi man ako nay. May gagmay ngani lang tag sukod no iba. Ngani nga sukod ba? Sukod na na! Imo ano eh? Imo ano eh? Ngani? Wala ay! Wala ay! Amo nag battery mo ha? Butere! Diri sa mi ay? Diri sa mi? Diri sa mi? Pwede rin tumakon to! Diri sa mi?